Higala pag-preach sa Word of God tungkol kay sugok kini sa Diyos ng waling mayang balita, mga kagalan ko. Dili mga yung piso, dili mga yung offering, kundi mag-preach lang ni Higala. Enjoy lang mo diha sa inyong trabaho. O di arami diri magsaba-saba. Every Saturday afternoon ni Ami Higala magsaba-saba. O kay importante ang pulong sa Ginoo may pasamwak. Sugo sa Ginoo panglakaw kamo ug iwali ninyo may balita. So mga kaigalan ko, before magpadayon ng preaching, dunay mo render of song. Di kalibutan dilini ang atong puloy anan, kay ako sa ka lumalabay lamang. Ang atong puloy anan kuha sa langit, sa atong Diyos Suon-on sa imong gikawilihan, dinhi sa yuta nga punos kasalanan. Puno sa kagubot o kapatyasan, suon dilini ang puloy anan. Adto ta sa langit nga arang tangpuy-an, din wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mag-uban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy anan. Kung ikaw nahigugma dinhi sa kalibutan, kay ang imong bahandi labaw pa sa uban. Igson-sultihan ko ikaw, biyain tanan, ug magtigom tagbahandi dito sa langit na puloy-an. Adto ta sa langit nga arang tangpuy-an, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mag-uban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy anan. Adto ta sa langit nga arang tangpuy-an, din wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mag-uban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy anan. Kauban ni Jesus sa langit nga puloy anan. Higala, sultihan ka na. Dito sa langit, walay luha na muawas sa imong mamata. Dunlun kalipay ang tuwa dito, higala. Siguro may udaan, di kumutuhong, bahala ka dito. Kumutuho, higala. Pasikun niya, pagabot sa panahon,
Ngayon tinuod yun na ito. Daan palagi ko. Huwag pagpasal higala nga mabuhat. Kanunay ito na uli. Sa ingon pa sa English, repentance comes after. Ulahin na dyan. Dunay kanta, ulahin na ang pagpasol ko. Pero mientras wala ang pasol higala, wala nagsisi. Doon na pa'y panahon, doon na pa'y chance sa higala, habang may buhay, may pag-asa. O ang pag-asa nato higala, abinin mo diha lamang kang Ginoong Hesus. Diha lamang kang Ginoong Hesus, higala ang pag-asa nato. Sumpihan ta ka, first is a man who trusted in his own strength. Tinumulo ang tao nga musalig sa iyang kaugalingon higala. Sumpihan ta ka higala, dili ka makaduwa sa imong kaugalingon. Sa imong kusog, sa imong kwarta, sa imong pagkaambungan, sa imong pagkahitsuraan, sa imong pagkalantip sa imong una-una. Limpak-limpak ka sa lapi. Ang naani mo dili na makaluwas ni mo higala. Huwag lain higalang makahatag natong kaluwasan. Si Jesus lamang. Ang pulong sa Ginoo nagaingon sa buhat kapitulo 4. 4:12. Acts 4:12. Huwag lain nga ngalan nga makaluwas sa mga tao, ilawom sa langit. Makaluwas sa kanang mga tao, dinis kalibutan ang ngalan lang ng Ginoong Hesus. Si Jesus lang higala. Muna among ginasangyaw, ginapalanog higala si Jesus lamang. Because Jesus is the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Si Jesus lamang higala ang dalan. Si Jesus lamang ang pamaagi, way laing pamaagi higala. Sa kaluwasan, pinaagi lamang kang Ginoong Hesus. Pinaagi lamang pagyukbo o pagtahod o paghimo na siya ang Panginoon o Lord o tagapagligtas. Kami higala, sakto rami nga mga instrumento, sakto rami nga tigpamabang, tig-istorya ninyo higala, kasi Jesus lamang ang pamaagi. Love your neighbor. Higugmaon mo ang imong isig ka tao. Lisod kayo higala pag higugma sa isig ka tao. O dili di sayo higalang paghigugma sa imong isig ka tao. Labi na kung kontra nimo. Pero sugong po sa Ginoo, love your enemies. O higugma ang imong kaaway. Sayon ba na buhaton higala? Sayon litokon pero buhaton lisod. Pero mao na isugo sa Ginoo. Higugmaon nimo ang imong kaaway. Love your neighbor as you love yourself. Nagingon ang pulong sa Ginoo. Pero prior to that, love the Lord with all your heart, soul, mind, and strength. Then the second commandment, sigala, is love your neighbor as you love yourself. Higugmaon nimo ang imong isig ka tao. Susama sa imong kaugalingon. Lisod na higala. Ugway lain higalang makahatag ng kakayahan, kundi ang maghagahom lamang si Jesus, ang Diyos. Lisod ang pagpaubos, lisod ang paghigugma, pero higala ang Diyos Amahan na higugma sa atoa. Gidemonstrarar ang iyang gugma, binaagi dito sa kamatayon sa krus sa Kalbaryo. Pila na kakatuigan ng labay higala. Nagsakripisyo siya, naganto siya, gilansang sa krus, gibiay-biay, giludan, nagpasan sa mabugat nga krus, gilatigo higala, para lang ikaw maluwas. Ikaw ako makabaton o kinabuhi nga walay katapusan dito sa langit. Iyang gibayaran ang atong mga kasalanan higala. Ang sala sa past, present, and future higala. Muna iyang gibayaran dito sa krus sa Kalbaryo. Lisod na higala. Diyos siya sa mga Diyos o Ginoo sa mga Ginoo. Lisod na pagbuhaton. Nahimong tao si Jesus. Yet, wa siya makasala. Na-experiensyahan niya higala. Ang atong na-experiensyahan. Gigutom siya, giuhaw siya.
gikapoy siya. Susama ka nato higala. Ang panuyuan higala, nagaingon dito. Miani si Jesus para sa papangita sa nangawala o pagluwas. Sa gikaingon ko na, walay makaluwas. Bisang imong kaugalingon o kwarta o imong kalantip sa pangunahuna, dili na makahatag o kinabuhi nga walay katapusan, kundi si Jesus lamang higala. Usa mo ni nga mong gipalanog permanente nga si Jesus lamang, ug bisan kinsang musalig kaniya dunay kinabuhi nga walay katapusan. Kung ikaw mangayog pasaylo higala ang saad niya, tapat siya mo pasaylo sa imong kasalanan ug ako mga kasalanan sa tanan. Tapat siya mo pasaylo higala kung kami higugmaon ang Dios. Puno siya sa kaluoy, puno siya sa gugma. Siya lamang ang atong paglaom higala. Siya lamang ang atong pag-asa. Way lain higala. Kanang atong kwarta, kanang atong pagkanindot ka balay, mahanaw ra na higala. Kanang imong kagwapa, kanang imong kagwapo, may panahon higala. Oh, may panahon ni anak nga mulubad ra gihapon na. Busa mintras nga naapay kinabuhi nga nahibilin. Makasuod magagawa sa atong ilong ang hangin. Pamalandong yang pulong sa Ginoo. Nga ikaw gihigugma ug dili gusto sa Ginoo nga ikaw maimpyerno. Sir, unsaon man dayon nako, sir, para ko malangit. Sir, unsaon man ako, sir, para makadawat kong kinabuhi nga walay katapusan. Ang Biblia higala naga-istorya. Tuwa dito higala nagaingon, si bisan kinsang musalig kaniya, dunay kinabuhi nga walay katapusan. Ang problema higala mao ni ang kasalanan. Muna ay makapahimulag higala sa relasyon sa Diyos ang sala. Kung muduol ta higala, naara siya. Mga pangutana siguro ka, tinuod ba nga na ay Diyos? Higala dunay Diyos tinuod. Oh, tinuod nga dunay Diyos. Kung muduol ka niya, dili siya magpalayo kanimo. Muduol usab siya higala. Nagahuwat ra siya nimo. May mong isurrender ang imong kinabuhi ngadto kaniya. Tugay na higugma siya nimo. Tugay concern siya kanimo. Kibalo siya higala sa detalye sa imong kinabuhi. Kibalo siya sa imong kawaladon. Kibalo siya higala sa imong gibati. Muna nga importante higala nga muduol taniya, makigrelasyon taniya. Unsa mang pamaagi ha, sir, para nga dunay relasyon dawata si Ginoong Hesus. John 1:12, kinsa tong mudawat, kinsa tong mutuo, dunay karapatan na maging anak sa Ginoo. Dawata lang siya. Pasudla sa imong kasing-kasing. Tuuhi lamang siya. Mahimo ka nga anak sa Diyos.